Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bus nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 21 na nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon butaga mga higala. Bisan og napakya si Manny Pacquiao sa tinguha nga mukulit og history sa natad sa boxing. Apan nakakuha kini og lapad nga pagdaig sa gipakita nga performance. Ibabaw sa boxing ring sa edad nga 46 anyos. Straight to the point. Dili basta-basta ning gikulit unta ni Manny Pacquiao mahigala nga history. Pero history gihapon ha. Kaya kini kong idara mga higala wala na sa siyang prime. Kining mga idara kung arikas boxing mga kigalan senior citizen na ni. No? So gikontrahan sa bata mga sukid di paminaw. Pero kung bati gyud si Manny Pacquiao, in fact kung ako'y patanawon kagahapon sa maong nga duwa, daog si Manny Pacquiao kagahapon, no? Pero sige lang, atong respetaran mahigala to ilang mga judges dito kanahimong majority draw, ha? Katong desisyon mga kaigalaan kay posible mahigala buino do naman po yung mga area god nga katong round 1, round 2 kang Manny Pacquiao gito. Bato na yung mga round sad nga daog si Barrios, so medyo posible nga ang katong duha ka mga judges nahimo tong majority draw kay medyo naglibog sa sila kung kinsa giangay padag-on. Pero katong usa ka judge nga 115, 113 murag na atoy katarak sa mata tingali kay. Atong lagi katawa mga kaigalaan, ha? O di gani murag nga wa siguro madai ang antihos. In fairness, mahigala, gahapong adlaw, impresibo kayo ang gipakita nga performance ni Manny Pacquiao, mga sukid tig paminaw, makaingon ka nga bida, no? Bisan anang idara murag kumbati man gyapon sa Manny Pacquiao. Pero mo lagi na, no? Nga kinang mutan-out tas boxing mahigala ni Manny Pacquiao sa pagkakaron. Samtang mo abiba ta mahigala nga mudaog siya isip pa kauban na tong Pilipino. Panmuras lag makuyo-kuyawan na ron lahi sa una indekin. Kani adto kung boxing sa Manny Pacquiao, excited kay tangab, kulatahon yung kontra. Pero karon medyo makuyo-kuyawan ta mahigala sa kimitabo ni Manny Pacquiao in town. Mo na nga dako nagkalainan mga kaigalan. Unya kung yung mga bantayan sa ang iyang mga punches, ang iyang power di nagi pareha sa una sigud mga sukid di paminaw. Sa tagad pagtagad karon nga buntagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mahigala ang pangu sa MP Promotions nga nakabase sa Las Vegas, si Sean Gibbons nagduha-duha. Way paduha-duha sa pahayag nga gikawatan si Manny Pacquiao sa iyang kadaugan atol sa away nila ni Mario Barrios. Straight to the point. Samtang si Pacquiao nagtuusab nga siya ang nidaog sa mao nilang away apan gihulagway usab nga ka-close fight sa ilang away ni Barrios. Straight to the point. In fairness mga higalang Barrios nakapakita sigud sa kuan sa na. In fairness Barrios mga kahilaan. Una nga kung katong majority draw, doon ay mga kuan nga draw, medyo nalibog to sila. Kino na mga kinini ang round sad nga daog si Barrios. Doon ay mga rounds nga di mo maklaro kisay daog si Pacquiao ba or si Barrios. So inana mga sukid ti paminaw tagantari pagtagad robotaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala rain or shine gidayon sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dinhi sa Sugbo ang ilang Free Duterte rally now. Free Duterte now rally dito sa Talisay nga gitambungan usab ni Governor Pam Bariccuatro isip patigpaloy usab ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Sa kauluhan inahan mahigala ni Paulo Tantuco nga sinina ni Auhag nga hunungo na ang paggamit sa isyo sa kamatayon sa iyang anak aron lang mosamot ang kasungian sa politika. Straight to the point. Deklaro usab kini nga way kalabutan matud pa si First Lady Lisa Marcos sa kamatayon sa iyang anak. Straight to the point. Pero ini pamahayag mahigala ni Aling Nina magkasabot sa ta mahigala kining inahan
Inahan man gyud sa kanunay panabang mga sungkitig paminaw, no? Bisan pa man og unsay gihimo sa iyang anak, nagpasabot gyud mga higala mo na usa ka kanabang kinini ang kinaiya gyud kalidad sa usa ka inahan mahigala. Kanang anak gyud kanunay og kanang inahan gyud sa kanunay, inahan sa kanunay panabang. Straight to the point. Pero kung atong tan-awon mahigala niya mapamahayag, doon na may mga admissions dito. Nga kadto si Paulo Tantoco, dunay pagka mugamit gito mahigala ga cocaine. Pero sa iyang pamahayag iyang giabsuelto mahigala si First Lady Lisa Marcos. Straight to the point. Nang mutumaw sa mga pagduda ug wa baka ni mga higala hunghungi ngadto nga paghimo nag-statement din nga maabsuelto ta dire. Kay unsaon man tuod pagkahibaw ni Aling Nina nga way labot si kining FL First Lady. Posibleng way labot, posibleng labot, pero medyo dili ikaw ang competent person nga makasulti ni ana. Kay wa man pud ka dito sa maong lugar atol sa hitabo. Straight to the point. Mayo tatog ang asawa baka may mutingog aning kalakiha. Ato ni tagag pagtagad sa mahigala sa banuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Presidente Ferdinand Marcos Jr. tuana sa Amerika alang sa iyang meeting tali ni Presidente Donald Trump. Apan wa mukuyog ni ini mahigalang maong meeting si First Lady Lisa Marcos. Straight to the point. Kini uban pang maiskwitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lughan. Sa kanunay DYHP #1.